Ilang trabaho, oy. Bak. Bakbak guys. May kaulo na si Chito. Loy! Nga to na po din magpunong, Loy. Mali mang Loy, oy. Dubuhon na po ni nila. Ma, Hmm. akala kong cover na white. Ha? Oh. Uy, I'm sorry, Bak. Kaya mo naman ginaimuhang kuan. Hala. Ang tawon. Uwi pang uban. Bisag ikukasan na, no? No. Na. Bisag wala na siya heart. Wala na kuan. Wala na kay. Buwi, tagulay ka. Ay, pasong ito. Nga na siya, guys. Hukasan. Dayon. Abrihan ang tiyan. Hingkwaw ng tinai. Ang heart. Ano na yun, oh. Kilaw lumiyagan. Bak. Kilaw, Wala may lumiyagan kay di man matandog ang atuang ko ang dagat. Aw. Bak pahimungtan. Kau di mana? Nay. Gemai sebab tu, oi. Kilaw tula ba? To. Gemai sebab tu. Hindi kayo. Takut soalnya tu. Gong si G. Unsa na ilang gikuan gong? Mukhaan ka ng bak gong? Ha, hinay bak boys. Dara ilang founder. Si Mang Loy. Mura may gayok lang oh. Una, ay buka ito. Ay buka ba? Buka kay pagputol ba? Oh. Buka kayo. Buka. Kamoy. Ay, kispati ko. Ana lang. Klubi. Utro pala isa oh. Ay nalagkaon good. Pagkagod ko dodot. Gam. Tulog ikis. Awan ba ni? Dili dito ya. Ako rin lang. Nagamay sile. Wala kang nahong bagay. Videohan ka. Hindi ka balong mukha ko. Sa buwan mo na. Na, gilapawan daan guys. Tuyo, suka. Nah, yaw, mo to. Kantahan na ng mga kuhan. Kono. Naluto na ilang bak guys. Mo na ipahimog luto ng burot sa sapa no. Atak mga chicken. Ang puwa sa burot ang puwa. Nya dong. Pamirong tila unsa man? Good. May aga pre. We. Lagi lamig kayo. Video ano ba pakita nga nga. Wala pa ang manok. Bala na. Karong ko na ni. Na. Buto ni mo. Ali guys, mga unta guys. Mga guys. No, kasi na un pala may ano mukhaon. Asa se? Ano? Kata. Hoy, Gato ba lagi na? Laluya kay Mang Loy. Halan kay Loy? Ato bang indan siya ko ano? Electric fan. Budot pa do, hilom na dot. Tarong nga pag-usap. Tarong nga usap dot. Halang kayo, mapala po sa dito. Malabay na po niya. Dalara. Burot o dili na usapon dito tulon. Nya rong mahalang umahurot na. Dapat pala na palang sip. O, niya pala na. Sa bawah. Bira dot. Tagam. Na. Igham na ba ang ka? Galit tubig. Langalan daghan biya kayo si kuan pa daw baro ko. Higop. Tubig ni oh.
Higop si Pon. Hoy! Di pa man hala. Ano lang? Wa. Na. Ding dong oh, warriors mo kayo. Si Kuan po do. Allah. Warrior mo ko. Hinay. Deng, viral na itong mga nawang ano ugma. Dagan na moment, Deng. Kay halas nga. Dot. Balik si ko ti budot mura magbaligo. Na. Bahog na ko. Luya kay ba. Tagan nga yung hurot. Wala ka itong maarat vlog ba? Ang atong vitamins. Ay kalimti. Dawal mo ka sino yun, no? Dahil patik na